Nangalan sa basahon sa kinabuhi, hinaot nga kung ikaw magabubo sa imong mga panalangin, dili nimo kini nga mga katawan kalimtan, lakip kanamong tanan nga magkadawat kami sa imong kaluoy, pinaagi sa imong gahom, aron magkinabuhi kami, manglakaw kami, manugilon kami diya sa gahom ug daghan usab nga mga katawan. Ang mga panunod diha kanimo tungod kay ikaw magagamit ni ining mga katawan karon ganiya ikaw sa matubangan nga magpanugilon usab sila nga ikaw hapit na gayon ko balik. Kung unsa man galing Ginoo ang ilang mga paginabuhi, ang uban niini napa sa pagtungha sa mga eskwelahan, gamita sila Ginoo nga mayong instrumento sa mensahe sa mayong balita aron daghan nga mga katawan ang makaduog may tungod sa imong pagbalik aron kun ang kalibutan mukaylap na ang pagsanyaw sa mayong balita dayon kaming tanan bisan pa katugdugay na sa pagpangalagad ni anang adlaw sa imong pagpadayag, makasulod kami ni naging harian nga imong iandam alang sa imong mga katawan. Pinaagi ni Ginoo, ako magabayaw sa kumakamot, ibabaw silang mga ulo sa paghangyo sa imong pinasahig nga pagpakikuban nga gikan karon imo silang ubanan, imo silang panlanginan tungod kay imong gisaad nga balang espiritu nga imong giandam alang niini nga tuga nila imong itunol gikan karon adlaw hangtod kanus amang pagbilin ang kinabuhi nining yuta, maingon man usab ang ilang pagpangalagad diha kanimo. Daghang salamat nga ikaw magasilyo sa among mga pagampo nga bisan ang kaaway dili makatarog sa among mga kaugalingon tungkoy ang Dios nga among gituan, usa ka Dios nga madaogon gamhanan sa tanan hangtod sa kamturan. Kini among hangyo nga pagadawaton uban ang singgit sa pagkamalipayon sa ngalan ni Jesus. Amen.